XFM Health News. Sa atong hisgutan ang paglawas, ang ato ang sedentary lifestyle, makadaot sa lawas kung dili bantayan. Ato ning sayran kay katropang Almi Mata. Yes, may buntag mga katropa, aniya na usab ang atong balita alang sa maayong panlawas. Ang sobrang pagpondo o sedentary lifestyle may himong hinungdan sa dagang problema sa kahimsog matod sa mga eksperto sa medisina. Sumala sa pagtuon, ang dugay nga pagpondo o kakuwang sa physical nga aktibidad makapadako sa risgo sa obesity, high blood pressure, type 2 diabetes ug sakit sa kasing-kasing. Dugang pa, ang sedentary lifestyle makadaot usab sa mental health sama sa stress ug depression. Ang mga medical experts sa nagpahimangno nga bisan 30 minutos nga paglakaw kada adlaw makatabang sa pagpamino sa risgo sa mga sakit nga naglangkit sa kakulang sa lihok. Girekomenda usab sa mga health experts nga paglikay sa sobra nga pagtutok sa gadgets o TV o papangita og mga pamaagi nga mapadayon ang lawas nga aktibo bisan sa trabaho o balay. Dugang sa mga eksperto, ang regular nga lihok dili lang nagpalig-on sa lawas apan makatabang usab sa maayong panguna-una og kalipaya sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inumog sa Thona Plus Gold. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Almi Mata, XFM News.